Corn cup man. Nabi, try ba order ka? Order ka din. Naso type pa ka ma. Amik ka na. Type ka. Sana french fries. Type pa. Nasa ka na sa lakaw para langon tama try. Anawa ya. Pero sigurado ka, may mangwakuan na, ingat magkuna, sur ka. Order ka. Para order ka. Sige. Order ta. Tunak man eh, napakaisingan ka. Tunak man eh. Saan buat sa order ka? Siap ko matambut. Tamraka. Bawa na, siap man oh. Hindi tari, gisong niya, piyaki, witakara ka na sa bookskop eh. Pwede gipano, nasipman po ka, ano, gusto magic yan man, nasaya oh. Gusto, pure beef! Ujuan? A few moments later. Kurang pan? Ito, french fries. Bata mo? Ituloy ka pamasakan na, so kibubayan ka, ingat ng pinasur ka. Tamo. Jambita oh. Ha? Jambita pa. Ano to? Kasi mo ang sa magula. You hide and order na, so ito, type yan, nahira rin taro na, nanyaman kaya type, parang type.